Ara. Bantay, bantay. Ara, na-play na. Talagsa ra ba ini nga kuan? Event. Hmm. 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 Ayo, bantay. Hmm. Jen. Hello. How are you? Hello. Hello, I just want to say hi. Hello. Uy. Gawin. Bunog na nasi. Na! Na, oo. Sige na, baka magkuhan. Kanto na. Ha? Kanto. Magluto na ka? Aba na, na. Naluto na. Wala pa natigsahan. Ah, sige pa na. Aman pa. Pag-oras saan na? Na! Aman ka, Jen. Aman ka, hoy. Uy. Ang garatol man ka. Ay, sulod dira. Musulod gani na dira na. Dako gid kay problema. Uy. Ah, balat. Hoy! Ah! Ano, isira, isira na. Isira ba? Kurat ka nila. Ilak sa yan, ilak. Kurat na. Nakuratan na yun. Putol na buhok. Ah. Isa na. Putol lagi kag buhok lagi. Ayan, yan. Popcorn man. Abi na kuan. Nakuratan na hinon ni sa imo ayan. Nahadlok sila kay. Oh, tara, tara. Sila sila lang do? Kabog. Ako ni. Ano, ako ni wala suda. Hmm? Ano ba? Na pa. Wala pa eh. Pwede ka, pag maliban ko kuan. Ni. Asan siya ba yun? Balangin lang, kung itlog. Ganto na to, wala. Ano pa? Ano pa? Nara, nara, nara. Hoy, hoy. Hoy, sana. Hoy, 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 hoy. Hoy, hoy. Tara. Ah, yung nakalit yan. Nanganang, sini? Na, mo sulod gani ni diri ah. Siya ramen ni point anak. Hoy, hoy. Nara, nara. Basig tagaig saging, Jin. Kada wala. Basig ganahan siya saging. Pangling mo. Bakit nakahapon? Jen, oh, tara. Ganahan siya saging. Para kay yan. Jen, Cheese mo na. tagaig saging ba? Basig ganahan siya saging. Open natin. Tara. Mabaw na kayong niluparan. Tara, tara. Tara, tara. Tara. Gawas natin. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hello. Hello, ato na open na. Ato na open na. Parang kagawas ka. Salamat. Yan na ito na. Okay, dali na dire. Gawas na. Wala pa na. Gawas na. Hoy, ali. Kabog. Ali na, dire. Gawas na, gawas dire. Gawas dire ka na. Dali na ka na. Dali, gawas na dire. Unsa dai gamit mo sa nakapin sa kanin si ay? Dili dai lipat. Unsa na? Di mo gibuka mag kuan. Dali, gawas na dire. Di Oh. mo gibuka mag. Gawas na dire, gawas na dire. Amang ka. Oy, kabog. Ya? Na, dire gawas na dire. Oh. Na, madlog ko di ay. Eh, pwede mo mo. Gawas na.
dapat pan ikaw ulo. Ganahan ng saging. Gabi lang. Kasi mukha ko na siyang saging. Para tao. Saging, gan kasi ganahan ng kabog saging. No, nakasulod siya kay daghan man mig saging dire. Oh, Lurch, dali. ganyan siya. Oh, Sabi saging niya, oh. mag-lurch, gamay na kayo. Saging, oh. Gala ko ulit. Kapuha kayo. Oh, saging oh. Ah, bayaran Oh, din. oy. Sabi niya, lurch, Saging. gamay na. Oh. Saging oh. May tayo. Hindi pa ko natulog. Saging. Balik na. Gutom ko. Naman naman eh. Pero mahadlok siya kay wa siya naanad og tawo. Gato na siyang pagawason na may bintana dira. Daghan kung asa siya misulod dadto sa isa ka bintana. Ato siyang pagawason sa iyang kaugalingon kung makagawas ba kung asa siya miagi. Talagsa na ni nahitabo. Kabog misulod sa balay. Nakurat ang mga tao sa sulod sa balay. Nahadlok. Ang isa na kabintana asa man siya miagi dadto na baya pikas. Ninaman kayo. Uy, kailan na. Punta na sa iyong ama. Okay. Duha ka bintana gabrihan. Ang primero nga bintana wa siya ka sulod, wala siya kagawas. Isa ra to ka bintana siya misulod, yung duha ka bintana gabrihan kana na to kagawas. Di man siya mukha ni. Anay. Oo. Asa lagi dako paon? Oo. Ang idea. Oo. Tutukan. Kabog, Pwede ko yung idea na. Alin daw? Panon sila. Gubig na ako. Oy. Oy. Uy, makaidea na. Oo. Basta. Makaidea ka na. Ara, gawas na siya. Oy, gawas na siya. Mas Dira, na, gawas na siya. Oy, Malaki po. gawas na siya. Oy, oy, dira, oh, gawas na. Oy, gawas na siya. Oy, gawas. Oy, Bye. gawas na, gawas na. Oy, Gawas na. oy. Oy, gawas na siya. Siya gawas. Oy. Oy, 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 oy. Oy, oy. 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 Wala siya kagawas. Kaya wala siya ambot makakita baka ni. Hindi siya kagawas sa iyang sudlan. Sama pa. Abili na natin. Sabi. No. Kuya man, hindi niya pagkain. Wow. Gawas na. Gawas na. Bye-bye, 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 bye-bye. Bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Oh. Oy, bye-bye na. Dala, dala, bye-bye, bye-bye. Oy. Bye-bye na. Oy. Balik-balik pa man dira. Oy. Ya, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Salamat. Uy, sabay na. Bye-bye, salamat. Wala na yung gawas. Salamat. Uy, mahal ko sa dito. Basig ganahan siya ngit-ngit. Alam mo na to. Ayaw, uy. Makakita man siya og ngit-ngit. Ayaw mo na yung Na, mahal ko ka. Iya, try daw. Ayaw na, block yun. Hindi ka pagpalitan eh. Na! Oh. Kita siya ngit-ngit, oh. Oh, magawas na siya. Ako, uy. Hoy. Uy, gawas na ba? Ana, atangi lang, atangi. Dira, oy, gawas. Oy, gawas na, gawas. Dira. Na basig madaghan na ni sila. Hoy. Gawas mo. Hoy, gawas na, gawas. Gawas. Wait, Diyan na siya. wait. Na. Ari na mo gawas, pasagli na lang na. Nabala. Mga kaibigan, dili siya mong gawas. Di siya gagawas. Ambot, di mo gawas. Basta ganahan siya diri magpuyo. Naay Wait, tawag na naman na. naay Manay, manay. border si Jack Jack diri. Uy, ala. Ano na ba? Tawag na. Ito na. Uy. Ara. Popcorn, oy. Ha? Popcorn. Aman. Ano? Ayan niya na. Uy. Aman to. Mana din? Ato na, panidayon. Wala ito. Lagi man to na ko. Uy. Uy. Aman to, uy.
Comment si Malalim pa. Maunggol. So, check ulit ako. Nara, babay na, babay. Gawas na siya, gawas. Habog magod yang kuan? Luparan? Habog yan ni luparan ba? Oh. Oh. Hindi na ito naman. Uy, mo nang bunalan. Ayo. Ayo siya. Ayo. Hindi na yung tiyanggo. Nawal ko. Hindi na siya kakuan. Kagawas. Oh. Oh. Napapagawas ang Oh. Pagitan na siya. Lang. Kaya balik kami ikuan daw. Bradley ang pagwas. Ang bukot mo na. Pagkut, di ba? Pagkut, dahil Naambot na, takin balaw sa nakatinoon. Lah, di yung gawas mo. Na, di siya kagawas. Di siya kagawas yun. Awan to, di siya magawas or di So, siya hindi kagawas? gawas. Jen. Jen, ikaw daw ani Jen. Jen. Huh? Dito ka. Uy. Di ba na? Ano? Mo kabalo ng ako gagawas, be. Gawas, gawas. Gawas na, gawas, gawas. Ako yung pagawas. Ang gagawas na dira sa bintana. Hey! Uy, anak. Di ko bitang Habog cover. mo siya. Gawas na. Di na siya Yan ka na, Vincent. Uy, na. Gawas, gawas, gawas. Uy. Na, dawa. Sabi na ito na yung siya. Ikaw, Jen. Anak, Jack, Jack. Anak, Jack. Oh. Ikaw, anak, Jack ka na. May kamera mo ipakuhan siya para makita siya. Jack. Anak ba? Para sa ako kanina. Kay Babo. Ayan na, andi na ulan din. Auntie, ikuan ba? Para din siya mandan eh. Dito yung pagawas na na. What? Uy. Gawas na, babay na, babay. Salamat sa pagbisita. Salamat sa pagbisita. Salamat sa pagbisita. Oh. Mabuak ng kamera dyan. Uy, ay, wala. Dito, atras na. Ay, nanay, kay Kuya Jack. Wala kuya. Babay na, babay. Naman na uy. Sige na, atras lagi na. Dito, atras lagi ka. Tagal siya. Anak. Atras na po na din. Anak, para mahatog mo siya. Manang, lundan na ako Anak. manang. Anak. Gawas na, gawas. Laki mi lang na sinabaw na. Manang. Uy! Ipakuan, atras siya. Ayan, ang kamera. Ay, babol. Na. Kay babol dito. Wala yan! Ano yan? Bawa ka. Uy! Dito mo may Uy, ay. Akin ito. Ayan ang isa. Okay, tuklo na. Manang. Tuklo na ako. Lundan na ako ka na. Pero wala. Laki mi nga. Sinabaw. Wala. Ha? Tukarto ka na. Asa siya sulod? Nagdara. Na nakasulod. Ha? Uy! Uy! Tama, bisulod. Ikaw po higit siya. Uy! Uy, gawas na. Gawas na. Manang na. Gawas. Dila, bintana. Kaghan ikaw. Uy, gawas na. Uy, na. Gawas. Tukas to. Uy, ayaw. Gawas. Uy! Klaro git kayo ba? Klaro git kayo sa kamera ba? Sige yan! Pirayan! Sikiray. Pirayan! Gawas na. Uy, gawas na. Kana yan! Ayan. Tuwas na gani mo. Uy, animal rights. Gawas na. Tina, human rights. Animal welfare. Apoy number na siya. Yan ang lang lagi. Ha? Pantay ni Malon 6 Street ani. Pantay bird. Sige na, go. Batid. Mga na yan. Balik kayo man. Manak, imo bito lagi bunal na kay ko. Ayaw. Sakira. Ayaw. Diba? Ayaw. Gana! Gana! Oy. Jack, di ko makita sa kamera. Abala. Maglikay-likay mo. Dito ka. Ana ba? Ako niya gato, gani na. Okay, tutok ko. Ano ni na og kada ka?
Na. Kapoy ka. Ano? Kapoy na gid siya. Kapoy na gid siya. Wagi kapoy na gid oh. Oh, kapoy na gid siya oh. Papagili pasudla. Sino ba? Uy, gikapoy na gid siya. Mubalik man. Koy. Oh, tara. Tara. Uy. Okay. Gawas na. Gawas na. Uy. Uy, Uy, ayaw. Gunalin. Uy. Dugay kayo mo gawas. Kapoy na nabalik. Uy, tara. Wala na, paggawas na, paubos na na. Mubalik, manggod siya. Mara, bye-bye. Ayaw, Jack. Binuang mo ha, ilpas yung tana. Nagikapoy na gyan, ara oh. Nagikapoy na gyan. Waan lang ano eh. Ayaw eh. Waa ba? Nabay na ko. Bebe, andi be. Ayaw, Jack, yan ah. Kuha na ko. Basig mapaakan ko, ani. Mamakay na. Matay ha. Lagkot ka ron. Nagikapoy na na. Ayaw, tira. Ayaw, igaha. Ayaw, babanda. Dito, ayaw, tira. Dito, gawas na. Gawas. Okay. Success! Bigawas ng kabog. Portrait ba to kabog? Kabog ako. Naigo sa kuha ni Brian pero wala to sakit, wala to naunsa. Amo lang itong kabog, ang kabog. Kaya nakasulod dire sa balay ni Jacka. Okay, that's all. Thank you. Bye-bye na, bye-bye. Ang pag-abog sa kabog. Ang title ani sa album. Bye. Bye-bye. Why, dami? Oy, bye-bye. Bye-bye na, Jack. Bye. Bye-bye, Brian. Yun sa ali na interviewon ta ka. Nako. Wala man dami ko eh. Yun sa nimo pag-abog ang kabog. Ay, akong gyapon kabog kay pinagi sa online akong kapak-kapak. Ngano man to, gituyo to nimo? Wala to nang gituyo, ako lang to siya gipaabog lang kay para makagawas dito. Kira. Pero sakit to dili. Dili ako sakit kay murag unlan to. Na daw bi kung ang kabog maigo sa unlan, sakit Ay, dili dili. na sakit kay ang mga kabog. Ano na sila yung mga lawas nga man. Kusgan. Timsong. Kung ikaw daw labayog unlan, masakitan ka dili. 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 Oh, kaya ang unlan kay smooth. So kato nga kabog sakto ra to pag-abog. Sakto ra sakto. Okay? Unsay ngalan sa kabog? Kabog, John Walter Mabanta. Ang kabog. Mao ba ni ang nakaigo sa kabog? Hoy. Sama na. O para ba minan niya po? Kuha naman ni Amos na. Ikutin kayo. Ang kabog kini ang nakaigo baho na ning kabog. Kato isa. Atong pagpakan. Congrats. Ikaw lagi Thank you. nakaabog sa kabog. Thank you. Na mao. That's all. Na mato na pikas balay. Dire ra ko taman mato na ko pikas balay. Ang kabog na nakapadugay og lakaw sa kuha. So that's all. Bye-bye.